swerte ka classmate ko. Kay karon module na ang uso. Nanay ko teacher nga walay sweldo. Si tatay mo answer way siguro. Aligri gayot mi sa balkon. Ang module among bahin-bahinon. Ang answer daw tag-antag-anon. Ate kuya sa Google jud tan-awon. Swerte ka classmate ko. Di natama ulaw kung mazero. Swerte ka classmate ko. Pwede nang i-display ang kodigo. Module ko daghan jud kaayo. Mo answer si lola o si lolo. Pag human na ana say bago. Kung samat nag-andam na ko kalkyo. Di na ta mahadlo karon. Kung malate sa plagpul pakantahon. Allowance complete og mga balon. Ni tatay gitong it hinoon. Swerte ka classmate ko. Di natama ulaw kung mazero. Swerte ka classmate ko. Pwede nang i-display ang kodigo. Module time.